Pag-asa Visayas Director Oscar Tabada mipahimangno sa mga nanimuyo sa mga coastal areas sa Dakwens Talisay sa pagsaka unya sa tubig nunot sa bagyong Umpong. Si Luan Mirondina sa report. Nagpahigayon og briefing karong hapon sa dagan sa bagyong Umpong si Pag-asa Visayas Director Oscar Tabada at ubangan sa mga kawani ug opisyal sa Talisay City Hall. Mitambong sa briefing ang mga sakop sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, DSWD, City Toda ug mga sakop sa Committee on Public Order and Safety. Matod ni Direktor Tabada, labing delikado alang sa mga nanimuyo sa coastal areas ang pagpabilin sa ilang dapit, ilabi na atol sa kagabhigon nga mutaob usab ang dagat. High tide manguta. Nya high tide plus kusog nga hangin mudag ko ginang baod. So high tide tag Bernes, Sabado, taas gyud ang taop. Nya kadlawon pagyud. Karong alas 12:30 sa gabi, gipanglantawang musaka og 1.4 metros ang gitason sa baod. Sa Sabado sa kadlawon, mas mutaas ang baod ngadto na sa 1.5 meters. Ug mas mosamot pa inig Domingo sa kadlawon nga moabot na sa 1.6 meters ang gitason sa baod. So ako nang giingnan lang ng hippie diri sa City Disaster si Alvin nga paibawan na mga tao sa Wonder, paibawan na ng mga tao gapuyo diha nga mo alert na sila. Take precaution unsa inyong buhaton, inyo ba ninyong kabaw ka, imo lang ipabakwit, dako naman sabok, hindi sila makatilaw. Ang Local Disaster Risk Reduction and Management Office nangandam na sa tanan nila mga rescue equipment, lakip na ang mga medical supplies o emergency kits. Ang dakbayan sa Talisay, may 7 ka mga coastal barangays nga sagad apektado kung may dagkong mga baod. Kaning ato ang mga nadaplin sa paog sa ato ang kabaybayonan, ready manggod sila no mo evacuate nalay uban mapili na to nga gahi no mora na akong gihangyo pod nga once nga naatay directives nga evacuation they should also kanang evacuate kay that is for their own safety. Luan Mirondina, Balitang Bisdak.